Sa man yung mga bataan ni lonely man kayo. Goy, Renz, lonely lagi kayo mo. Ma, si Kuya gikasaba ni Papa. Na, asig kasabaan ko to si Ara. Adtuon ako, bi. Ay, totoo na ka? Ay, pala kayo mong anak ba? Kung di ka muhatag, ayaw hatag. Hindi awayan pa nimo. Ay, sos! Pagbasak! Aron magkasabot ka sa kuha! Mao na, kay salig man tanan sa maintenance, maong wa kay mabilin. Woo! Ah! Ah, big abot. Pati naghana. Nakuhaan, ngali ni. Aw, wala din. Uy! Ren, sayo man. Haman ka. Pa, sayo ko pa. Kay mangayo ko gumay. Mangayo ka gumay? Awa lagi na. Giingnan ta mo nga tabang-tabangi pupon ninyo. Inagpanahon sa ating basak. Karon, harbis na. Ngayo ra mo. Pa, ay nagyaw-yaw pa. Saman, muhatag ka dili. Saon man ako ni ay. Kulang pa ng financing ni. Failure man. Nauna pa, buntis si mama. Sana man gud imong mama ba. Buntis lagi. Pero di ba ako yung amahan ato? Unsa day mo? Gara man mo. Dito mo sa inyong mama pangayo kay dito ba mo nagpuyo na? Ikaw, Pap, ay paginana ba? Dito bitaw mi nagpuyo, pero masakit ka at imanon man di ka. Ay, salamat. Nag-harvest na sila, Papa. Daghana, uy. Una-una pa si Renz. Atoon ako, be. Sige na lang, uy. Buka ninyo, uy. Sige, na pangayo. Daghan kay tagpinansing, are. Kalira ang ulo-ulo na. Hinlo pa ni diri, oh. Lalom sa treasure. Gitara. Bantay. Computer na Japon ninyo ang wana. Palo ninyo na. Mana. Tama na na. Ako na naghalin. Salamat, Anipang. Smile pa ka. Marunong kay ka ba? Ano, Renz? Gatagan di ka Papa, Renz. Oh, gatagan ka, oy. Butan di Papa, doy. Atoon sa nakuha. Agay! Ha, yaw-yawan, jud kang Papa di aron. Ako, sulbad na. Pa, gitagaan mo si Renz sa gumay. Nagay po gubi. Asa man mo pagkuan, basak ane. Ha? Ambot. Computer magay trabaho ninyo. May pa mo kay mangayo ra. Nataga naman to si Renz. Pangayo ra dito, Jess. Unsa man ka? Ay mo pangalan si pangayo. Gamay ron tayo. Gamay gani. Pero pwede naman to. Ilan ninyo eh. Tubog pa jud mo. Oy, bayad mo ng utang. Unya ka na, konsumo. Oh, kana na lang nabilin, ulon-ulon. Mangayo pa jud ka. Laka na, laka na. Sig pangayo ang tao noy. Pa, nausab na yung batasan pa. Kuya, bahay na lang tani. Salamat. Sinsya na jud mo, Renz goy. Kay dako-dako pa lang unta atong abot, dili lang na mao kong ihatag. Sinsya jud kayo mo. Bahalag inyong kunyo batik batasan. Dipensar bug ko kay wa tay bayad sa utang. Bawi ra kunyo puhon. Sinsya jud kayo nang yes mga anak mo. Ma, asa sila kuya? Mangayog humay sa imong papa. Ambot, kung kitagaan ba to? Ma, maapat ko, ma. Maayo pud ko. Ah, sige na. Butan man to inyong papa. Tagaan jud mo ato. Okay, ma. Ato na ko. Kuya, nagtagal na mo, Papa. Ora, gihatagan me. Ngayon dito ka. Okay, Kuya. Ma! Ma! Gihatagan ni Papa. Ngayon, gagitagaan mo. Ano, Roy? Ano, unsa man yung gihatag sa inyong papa, uy? Baligo sa mi, ma. Sige, kimiskwila pa biya mo. Ano, ligo mo? Unsa naman kabi, uy? Di man kay nana sa una. Unsa kay dahilan mo? Unsa man yung mga bataan ni lonely man kayo? Kung tan-on ako, be. Goy, Renz, lonely lagi kay mo. Ma, inooray mahibalo ka, Papa. Ma, si Kuya gikasaba ni Papa. Adto na mi. Na, asig kasaban po to si Ara. Adtuon ako, be. Oy, ngayo-ngayo mo ka dire. Hilak-hilak. Dili maghilak-hilak. Hilak mama, uli si mama. Ikaw uli si mama. Wala na mabilin sa kong humay. Drama-dramahan na po nimo. Ilan ninyo eh. Nalulak na lagi. Hoy, totoo na ka? Ay, pahila kay mong anak ba? Kung di ka muhatag, ayaw hatag. Hindi awayon pa nimo. Ay sos, pagbasak, aron makasabot ka sa kuha. Anong di ko mahatag? Mauna, kay salig man tanan sa maintenance, maong wa kay mabilin. Tapulan kay kang dako. Ay sos, di na ko matablan anin yung istorya ninyo. Ay mo pagbuot, kaya ako ang ginabuhi ni.